Mas migrabe kuno karong bag-o ang baha sa barangay Kabangkalan, Mandawi City, maong nanawagan ang mga residente sa kagamhanan. Sa usa ka compound, migamit na lang og floaters aron makatabok. Ang report ni Nico Sereno. Gamit ang styrofoam ug mga kahoy, nagporma og floater o balsa ang mga residente ning usa ka compound sa Kabangkalan, Mandawi. Kuha kini sa usa ka mulupyo niadtong Lunes sa buntag. Gigamit ang floater aron mahatod ang ilang anak sa eskwelahan. Napondo ang tubig sa lugar tungod sa uwan-uwan. Gikan pa sa Biyernes sa miaging simana. Sige kuno gipump pagawas ang tubig apan dili maato. Pila ka days siya, imagine from Friday niya na after nag-Monday niya, ang uban nga kanang nag-work, wala kay di man kay agianan magbuto namo, kumonto siya nga agianan sa compound. Kani mga ka-compound nag-take na guys sila meds kay exposed gid sila sa tubig. So mo to nga nagkuan na nga maghimo na lang tag kanang balsa-balsa at least puan kay di na pwede nga ma-absent kita mga bata. Aminado hinuon ang barangay sa nahitabo sa mong compound ug sa silingang subdivision. Banabana ni Barangay Captain FK Remedio, dili mo menos sa 80 ka mga households ang apektado. Subsob ang ilang pagpasuyop sa tubig aron muhubas ang baha. Kami sa barangay, ang among gibuhat, amo jud gibumbahan 24/7 na among gibumbahan jud kay kasi madaghan ang tubig, so amo jud ang gigahinan hantod kani sa naabtan gani kadlawon ako mga tawo para magbumba sa tubig. Gipangunayan sa barangay ug taga City Hall ang pagsusi sa dapit. Natumbok ang swamp o limaw sa maong lugar nga nabarahan ang nakaingon. Gibabagan kuno kay nakapabahasab sa usa ka parte. Gasa to nagpilang gitabunan ang ilang lungag sa daan kay di mo gud sila ganahan sad kay ang tubig sad nagikan atong swamp umusod sa ila sila sa mabahaan mong ilang gitabunan. So mo to ako gipag-istoryahan nga ilang amblihan bisag gamay lang nga diametro para continuous lang gyapon ang aga sa Nahubas na hinuon karon ang baha sa maong lugar. Apan padayon nga nakaalerto ang mga residente labi na sa di maayong panahon. Pag ino nasudlan man gid among first floor, so kana siya ing anak pa niya hasol dili ka ba ang kahasol sir oy sis ko masini tunog-tunog ya mas stagnant na sad siya so ang lamok. Agig long-term nga solusyon gipanghinaot ang drainage project sa pakigtambayayong sa syudad nga matod sa kapitan andam sab mo kooperar ang mga residente ug barangay masulbad lang kini. Nico Sereno, Balitang Bisdak.